sa Ginoo kadaugan ni. Amen. Mao ni kadaugan nga una ning gibalik-balik igsoon kadaugan nga sakit siya. Pero kaning nahitabo niya, mao na gyud ang saktong panahon. Kung imong nanaon 84 84 katuig, grabe nga nagsige batiman ang Ginoo niya. Ako kay bawo sa iyang nanggian iyang kinabuhi, pero siguro sure ko nga naay mga nagian siya nalabian nga katuigan nga naa siya mga pagsulay, naa siya mga problema, naa siya mga struggle. Pero kabantay mo nakaabot pa sa 84 gipangga giatiman sa Ginoo. Ano makaingon mga pastor? Kana 84 rin lapas na kay na daghan kay nangamatay gali wa kaabot 40, wa kaabot 50, wa kaabot 60, kana 84, grabe grasya na sa Ginoo igsoon. Amen. So mauna nga kaning nahitabo niya karon para nako igsoon kadaugan ni. Amen. Matud pa sa balaang kasulatan, ang kamatayon sa mga anak sa Ginoo, ang kamatayon sa mga tao nga may nadlukon sa Ginoo, ang kamatayon sa mga tao nga nangalagad sa Ginoo, hamili sa pananaw sa Ginoo. Matud pa sa Salmo igsoon. Amen. Nalipay na ang Ginoo ni. Kita lang nag-uol kay siyempre ngawon ta normal tao ra man ta.